Mayong adlaw na usab kaninyong tanan, karong adlaw adlaw tang Domingo, ang atong pitsa karon Hunyo 23, 2024. Mao kini ang atong panagsimba nagasukad sa Amerika. Sa atong ministry nga giuluhan, House Church Ministries from America. Nga ato kining gisubay ang giingon sa Biblia sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 nga nagaingon nga kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak ug sirhe. O pagampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magkatubag kaninyo. Ato na nang gisugdan atong panagsimba ni atong miaging Enero 2 o sa umaabot Enero nga pormerong Domingo, muna atong pormero nga first anniversary sa atong House Church Ministries from America. Ngani sa tanan nga kanunay nag-apil og tambong ni ene, ang akong bonus o ang usa ka tsike nga akong madawat sa sulod sa usa ka tuig, akong ihatag ngadto sa nag-apil og panagsimba. So manawagan ko sa atong gihatagan og katungod sa paglista ni ene si Pastora Julia Maglinte nga niadtong moapil sa panagsimba sama karon. Magpa-record mo ni Pastora Julia Maglinte para nga diin pagka Enero na mangayo dayon kog report gikan niya kay akong ibuhos ang panalangin sa matag anniversary nato. So alang na itong moapil sa panagsimba, pwede mo makahangyo sa atong blessed gown. Ang pamaagi ni ene, imong kontakon si Pastora Julia Maglinte sa Facebook sa iyang profile name, Jules Mags. Unya ihatag ang imo ang gidakon sa imong abaga hasta ang imong gitason para nga diin masukdan ka kay padad-an ka og blessed gown nga imong gamiton sa atong panagsimba. Alang na itong nakaandam na usab ni ining atong panagsimba karon palihog, manindog tang tanan. Ug atong ibayaw ang atong duha ka mot ngadto sa katasan ug magahimo kita og mga pagpangaliya ngadto sa langit ng trono magampo ta. Labing balaan Dios makagagahom langit no namong amahan. Nagaduol no usab kami sa imong sagradong trono kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo manluluwas, Dios nga kahibulungan, amahan nga walay katapusan, magtatambag prinsipe sa pagigdait. Niya ang imong katawhan karon nagahimo sa pagsimba nga nadiya kanimo. Pinaagi sa ngalan ni Kristo, amo kining gibuhat ang among panagsimba. Tungod kay nasayod kami nga dili kami makaabot aning adlaw sa kinabuhi kung wala pa ikaw ang Dios ang nagatagad o nagaamuma sa among kinabuhi. Tungod niya na nagahimo kami dakong mga pagpasalamat o mga pagpanugyan sama nining among panagsimba karon. Dawata ang among lawas, kalag ug espiritu ingon nga buhing halad diha sa imong sagradong trono. Ang kaymayaan dungog ug mga pagpasalamat amo kanunay ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga igsoon, balik ta sa paglingkod. Alang ni atong bag-o pa nga naka-apil ning atong panagsimba karon, kay panagsimba man nga nagasukad sa Amerika, naatay mga halad nga atong himuon. Ang inyong halad sulod sa usa ka tuig nimong pag-apil sa panagsimba, inyo nang ma-request nga ibalik nato ang inyong halad unya napagyud ko ipakapin. Ingon nga ikaw nagatuman sa kabubuton sa langit ng trono. So nining tanan ang imong halad dili na mapersonal nako, kun dili mainyo ra usab ni. So ang pamaagi sa atong halad karon alang sa mga bag-o, magandam ka og opening box diha sa imong lamisang gamay nga naa sa imong kwarto kay ato ng hatdan sa atong mga halad sa matag simba. Kung ana mo'y halad sama sa ikanapulo, halad sa gugma, o halad nga donasyon, kini, welcome kini sa atong panagsimba karon. Ato nang ihatod atong mga halad
Unya sa diya nga matod na palihog tang mangluhod. Dayon ilihan sang inyong kamot sa mong halad para nga diin kamo usab miapil og ampo para sa halad nga imong gihatod alang sa langit ng trono magampo ta. Labing balaan Dios makagagahom langit ng namong amahan. Niya ang imong katawhan nagaduol diha sa imong sagradong trono pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Uban sa pagluhod sa among mga lawas karon nga nagapandugyan nga nagahatod sa mga halad sama sa halad sa gugma ikapulo donasyon nga diin kini dawata o Dios aron nga diin magapadayon usab ang imong pagpanalangin sa among kinabuhi. Nakahimo ang katawhan karon sa paghalad tungod kay ikaw ang Dios ang nagatiman kanila. O ganiya ang imong alagad nagaampo karon nga imong panalanginan sila sa sumala sa ilang mga panginabuhi sama sa pamaol, panagat, negosyo ug uban pang klase sa ilang panginabuhi. Ikaw ang langit mong amahan among gipangayuan sa langit mong panalangin sumala nga ikaw nagasaad nga imong ablian tabuanan sa kalangitan ug imong ibubo nga wala na dapit kabutangan dinasok dinantan ug mag-awas kini sa sulod sa imong katawhan. Among ginalauman ang imong mga langit ng mga saad kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga igsoon balik ta sa paglingkod. O akong ipabalo tuod kanang inyong halad kung maubay-ubay na siya. Kay di manggod tanan ang halad dagko na manggoy gagmay depende mangguna sa inyong income sa matag semana. Kung maubay-ubay na siyang halara atong ipadala sa atong international treasurer nga naa sa Pilipinas nga sa iyang profile name sa Facebook Rosalind Amatslin. Unya siya ang atong gitugutan niini nga maghatod sa maong halad paingon sa atong bangko sa BDO uban sa atong spiritual advisor si Pastora Julia Maglinte. So para nga din inyo yung masabtan nga kanang halara halad na sa atong panagsimba. Ayaw sana kuha og di moabot og usa ka tuig. Pag abot na usa ka tuig, pwede na mo request ka, sir, na kinahanglan ko sa halad. Kaya nga naman, ato nang ibalik nimo kay lagi sumala sa ingon sa nahaunang Korinto 3:16, hibaw nga ikaw templo sa Dios. Tungod niini, ako nang itagaan og dakong katungod kamo nga diin kay kitang mga nangalagad sa Ginoo templo man sa Dios kini puloy-anan man ta sa Dios ang mga halad para man sa Dios di po na mahimo nga kuwao na sa Dios kay tuwa man siya sa hilabihang kalayo kayo gingharian sa langit. So ang takos niini mo gamit ang kamo usab nga nagaapil sa paghalad. So nang inaot ko nga nakasabot mo ang tanan niini para nga diin dili pud mo ingon ba nga asa mo to kong halad. Kaya sa kasagaraan sa itong mga alam yun, awa na ko'y labot na sa Ginoo na. Pagka sa tinood, bisang pag-unsa ka nako sa imong halad, magamay man na og madako, dili yun nakaabot sa gingharian sa langit. Kaya nga naman, perting layo kayo. Unya ka na imong halad, material na siya. Kalibutanon ba? Kwarta guna. Pwede unsa bang butanga. Basta halad. Unya, ayaw pud ing na nga interesado kaayo ang Ginoo sa kwarta. Kung dili ang interesadohan niya ang atong lawas ingon nga buhing halad. Nanginaot ko nga makasabot mo ang tanan niini ug moapil mo sa atong ministry sa House Church Ministries from America. Hala, kunta ka si Pastora Julia Maglinte. Ina nga sir, ma'am, magpamsakop ko sa ministry nga nagasukad sa Amerika. Tuguti ko nga makahulam sa inyong panahon, sa inyong idulungog, alang na usab sa atong pagpatalinghog sa mga balaanong pulong sa atong Ginoo. Ang atong ebanghelyo karon mga kaigsunan ko, hilabihan kanindot kayo. Kung naamoy Biblia, pwede mo tabang mo na kong basa. Apan itong wala, makaandam po niini, maminaw na lang mo. Ang atong ebanghelyo karon naa sa basahon ni San Mateo Kapitulo 24, versikulo 36, nagaingon. Apan walay tao nga nasayod kanusa, muabot kadtong adlaw ug taknaa, bisan
ang mga anghel sa langit o bisan gani ang anak kundili ang amahan lamang. Kining pagsaysay ni Ginoong Jesucristo nga gisulat ni Mateo sa kapitulo 24. Gipasiuna na ni Ginoong Jesucristo ang iyang ilhanan nga siya mobalikay. Sa ato pa sa pagsulti ni Ginoong Jesucristo niini, ang kalendaryo niining hitabua common era. O kay siya nagministeryo naman alang sa langit ng trono, iyang gipahibalo ang iyang pagbalik. Wa pa siya hingabot sa langit, wa pa siya hingbalik. Ang buti pasabot nga wa pa siya hingbalik sa iyang langit ng amahan, apan iyang gisaysay na nga mobalik kay siya. Asa man siya mobalik sa kalibutan, sa unsang tuyo, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Dugay na kaayo ni ang kasaysayan sa sulti ni Jesucristo nga ang kalendaryo ni common era. Ang atong kalendaryo ako na ning gibalik-balik nga ang atong kalendaryo AD kun after the death. Miabot na ang atong kalendaryo og 2024. Wala pa mibalik sa Ginoong Jesucristo sumala sa iya unta ning nasulti sa panahon sa common era ang kalendaryo. Nganong mangwa pa ni siya mibalik? Tungod kay ngano, dili gusto ang langit ng trono nga adunay magamahay nining atong panahon. Kay ngano man, kay kining iyang pagbalik hilabihan ka espesyal sa nga tanan. Kung naay espesyal nga imong itahod sa imong kinabuhi, kini mo kinalabuan nga espesyal. Talagsaon kayo kini. Kay nga naman, mao kini ang katuyuan nga matuman na ang atong mga pangandoy. Nga kita makaabot anang gingharian sa langit. Kay isay-isay ni Ginoong Jesucristo, nga di jud ta kaabot sa gingharian sa langit ng amahan nga trono, kung dili ta manalingog pag-ayo sa mensahe ni Ginoong Jesucristo. Ang importante yung mensahe kang Ginoong Jesucristo. Kay siya pinadala sa langit ng amahan. Mao ning naghago ko sa pagsaysay sa matag karong unya dinhi sa YouTube sa tuyo nga namason ko. Nga daghan ang makakaplag niini ug walay pagmahay unya moabot sa imong kinabuhi. Tungod kay ang halos-halos ang pagmahay ulahi. Apan aron di ka mo batig pagmahay, makadungog ka sa umaabot mahitabo sa atong kinabuhi. So gipasabot na daan ni Jesucristo ang iyang pagbalik. Bisan tuod wa pa siya adto sa gingharian sa langit, sa iyang langit ng amahan. Iyan ang gisaysay daan. Nga numang iya maning gisaysay daan, aron kitang tanan nga mga buhi makapangandam. Una-una agod, sa pagsaysay ni Ginoong Jesucristo niining Mateo kapitulo 24:36, ang kalendaryo nini common era. So sa ato pa daghanan nga matay. Sa common era hurot nagkamatay ang mga tawo. Apan dinhi sa ginganlan og idi nga kalendaryo daghan pang mga buhi sa sama nining atong panahon karon sa 2024. Ang importante sa mensahe nini kitang mga buhi karon. Kining mensahe dili ni para sa nangaging mga katawhan. Kung dili kining mensahe para ni nimo ug nako aron kita makapangandam sa dili pa moabot ang kamatayon sa atong kinabuhi. Mao bitaw nga diin mamalandong ta pag-ayo matagkalog unya sa mga balaanong pulong sa Ginoo. Kay kining atong kinabuhi hinulaman lamang. O gipasabot ni Ginoong Jesucristo sa Mateo 24:36 nga diin siya mobalikay. Apan tuod iyang gipasabot nga siya mobalikay, pero iyang gipasabot nga siya mismo wa kay balukong kanusa siya mobalik. Maura nay mobalikay nga wa siya masayod. Bisan pagani matud pa sa atong gibasa karon, hasta pagani ang mga anghel sa kalangitan wa masayod. Ang kasagaraang masayod nga mobalik unta ang anak sa tawo
nga mao si Ginoong Kristo ang naa sa gingarian sa langit, ang sama sa mga anghel. Karon kay kini mga maguwalay man hinuon na sayod noon nga kanus amo balik ang Ginoo. Mukatawa ko ni kay niadtong mga 1978 kundi ko masayop dihay maguwalay nga mayon nga mobalik ang Ginoo Disyembre unsa ba pitsa 1978. Kuyaw kayo maguwalay siya nasayod. Kunay maguwalay karon nga mayon nga mobalik ang Ginoo na ng tuiga kuyaw na tuwana. Wa pa siya kaabot sa gingharian sa langit, nga una-una na siya og hatag og pitsa. Wa gani kahatag og pitsa ang anghel, di gani kahatag og pitsa og tuig si Ginoong Kristo ingon nga siya ang personal yung mubalik aron paghukom sa mga buhig minatay. Unyang mutuota na ning klaseng mga magwali nga nagpaaron ingnon nga kuno. Mubalik ang Ginoo ang pitsa ha? Unsa may tuyo na bisan baganay o grade 1 makasabot na kayo. Kanya itong mga miaging tuig, pila to ka tuig itong nanglabay, nga ingon nga mubalik ang Ginoo daghang kayo na maligya. Sa mga membro na maligya sa ilang kabtangan, ang uban po nga mga grupo-grupo na sa Pilipinas, nga mayon siya mubalik ang Ginoo anay sa isla, ilang mga butang ibaligya kay mupuyo sa isla. Grabe. Bantayanan ning mga magwawali nga diin musakay sa plano sa Dios. Kuyaw maning magwali nga magpakaaron ingnon. Unsa may hinahitabo? Mayon ka nga mao ni pinili sa Ginoo nga isla, mao ni pinili sa Ginoo nga bukid. Naunsa naman tao ning atong kalibutan karon? Nga mismo pagani si Ginoong Kristo gasaysay sa una pa niya nga pagsaysay. Nga ang kalendaryo kumon ira. Ingon yun siya mismo pa ang mga anghel. Hasta pa mismo siya hiningon, mismo ang anak sa tao. Kanang giingon og anak sa tao siya mismo na. Wa siya nasayod niini, kanus siya mubalik. Kinsay nasayod lamang sa iyang pagbalik? Mao ang langit ng amahan. Nga namang nasayod man ang langit ng amahan sa iyang pagbalik. Kay siya mao'y nagpadala sa iyang anak. So dili jud angay nato kalimtan ang langit ng amahan kay mismo si Ginoong Kristo kanunay nagnasig nga aduna jud langit ng amahan. Katong nagpuasa siya. Sa iyang pagpuasa sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi, gapuasa-puasa ra po siya sa iyang ngalan. So sa ato pagpuasa siya, kay nakigsulti siya sa iyang langit ng amahan. Nga numang iya man itong gihitabo, kung nga naman itong nahitabo man itong niya, nga gitagaan niya, 40 ka adlaw, 40 ka gabi nga makikinabi. Tungod kay nga hilabihan kalayo ang gingharian sa langit. Gitagaan niya dakong bili, ang gilayon, o siya nagahimo sa pag-ampo o pagpuasa, nga naaning kalibutan. Busa, miadto siya sa kamingawan aron sa paghinabi, pagigsulti sa iyang langit ng amahan. Unya, sumala sa akong gisulti kaganina. Sa wa pa siya misaka sa gingarian sa langit, hiningon yun siya kung mag-ampo mo. Siya mismo ang gasulti nini. Sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6, kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak o sirhe. Nga numang iya maning gitudlo, wa man siya musulod mo sa templo og sirhe. Kay nasayo siya sa templo sa una, nga ang templo naapo ditong yawa. Naibalo mo sa pagpuasa niya sa adlaw sa nagpuasa siya. Sa dito si Ginoong Kristo sa kamingawan, ang yawa midala ngadto sa lungsod nga Balaan. Pag-abot sa lungsod nga Balaan, si Ginoong Kristo gidala ngadto sa templo nga kainabuan. Kasi gadala niya yawa. Busa kay gidalaman siya sa yawa sa templo, gidalaman siya sa yawa sa balaang syudad. Nagmensahe daan siya sa wa pa siya misaka sa langit nga hiningon siya kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe. Kay nga naman, diya nakita ni Ginoong Kristo nga ang kasinsiro nga pag-ampo naa sa imong lawak. Mao na nga kung mahimo, kung nahimong babag nimo kini akong paghagit sa mga katawhan,
nga moapil og panagsimba sa atong house church ministry from America. Nahiluan lang ang imong hunahuna, nahiluan lang ang imong pagtuo sa kalibutan ng tinguha. Apan kung di ka magpahilo nining kalibutan ng tinguha, imong dawaton ang langit ng tinguha. Sundon yun na nimo tungod kay nganuman, ang gasulti niini dili doktrina, ang gasulti niini dili relihiyon, kundi ang gasulti niini ang pinadala sa langit ng Amahan. Sa atong ebanghelyo karon, iyang gipasabot nga ang iyang pagbalik wa siya masayod. O ang iyang usab magpagbalik na sayod siya nga ang iyang pagbalik di na siya manluluwas. Di na siya ang Kristo nga muayo sa imong sakit. Di na siya ang Kristo nga maghatag nimo kagawasan. Di na siya maghatag nimo og katungod sa pagpanagna. Kung dili mubalik siya sa unsang pamaagi, maghuhukom na siya. Lahi ang manluluwas kaysa maghuhukom. Niining iyang pagbalik mao ni kinaimportantehan sa tanang importante. Mao na nga ayo nato ni og pagsabot kining atong gibasa karon sa Mateo 24:36. Aron nga diin sa dili pa modunggo ang ginganag kamatayon sa imong kinabuhi, makapangandam ka. Kay ugan na ara ka magapangandoy nga moalagad ka Ginoong namatay ka, di yu ka kaalagad base sa pagunsaon. Kung gamiton akong tuhod, mapulpog na lang ni akong tuway-tuway ug inampo para nimo, di yu ka kaangkol og kaluwasan. Kay ngano man ang kaluwasan ang karon nga imong madungog, samtang ngano makadungog man ka tungod kay may kinabuhi pa ka. Ug kay may kinabuhi pa ka, naa kay dapit sa paghinulsol, naa kay dapit sa pagdawat. Lisod kayo pagdawat katong taong patay. Lisod kayo pag hinulsol katong tuwa na sa ilubnganan, tuwa na sa lungon. Kung dili ang makahinulsol o makadawat, ikaw nga nanalingog sama karon nga naga-tune in din sa YouTube, nga imong gipamalandungan nga kini makatabang ni kanimo sa imong espirituhanong mga butang. Wa ba ka masayod nganong naghago ko nini? Sumala sa kong gingon, pwede ko di magapil-apil ani. Nganong nahagit man kung nagpag-apil-apil na ini? Tungod kay akong nakita ug akong nadungog ang mga wali sa nagbitbit og Biblia. Ako ning giayog timbang-timbang. Kung kamo tigpaminaw, kung kamo giuhaw sa pagpaminaw, usa-usab ko giuhaw. Apan ako nakita ug akong nadungog nga diin ang ilang programa puro sa pangkalibutan. Labi na og naay magwalay mo ingon nga di mo maluwas o di mo magpasakop sa among reliyon, dako ng hilo sa imong pagtuo. Kaya ang relihiyon, higala igsuon ko, naara niining kalibutan. Kung ang imong reliyon, ang founder sa Pilipinas, naara sa Pilipinas siya natawo o nagpuyo. Kung ang founder sa inyong reliyon naa sa Amerika, namatay na to siyang foundera, naaragyapon sa Amerika ang inyong relihiyon. Sa gamayng hunahuna nimo, makaabot pa ning imong gisaligan, makaabot pa ning gingarian sa langit, nga priting layo man. Maglisod ganit ta pag-arian ni Amerika. Hingadto ko Australia, galisod ko pag-adto Australia. Pag-ari na ko Amerika, galisod ko og ari og Australia. Samot na ang gingarian sa langit. Kung naay proseso ang kalibutan nga muana ka nang dapita, labaw na ang langit ng trono na ay proseso kay nganuman ang proseso sa langit ng trono dili lalim kay nganuman inagasan sa iyang hamili nga dugo. Sumala sa kung pagsaysay sa pipila na ka mga higayon. Ang langit ng Amahan nahigugmag yun unta sa kalibutan. Nakita sa langit ng Amahan nga ang kalibutan makasasala. Tungod ni ini nga naa siya paghigugma ang langit ng Amahan. Gusto siya nga ang tanang mga binuhat nga iyang itagaan o katungod nga puyo ang kalibutan makadumdum ngadto sa gingarian sa langit. Unsay iyang gihimo una,
iyang gipadala niya ang gingalag 10 ka sugo. Kinsay gadala? Way taong gadala, kundili usa lang kagahom nga gikan sa langit ng trono nga mimarka sa bato nga ang 10 ka sugo. Gikan niadto pinaagi ni Moises. Hingabot na lang sa basahon sa kinabuhi sa malakyas nga mga propeta. Kadtong planuha, di jud sila makaadto sa gingharian sa langit. Tanan nga nitabo dito sa unang tugon, hangtod nining atong panahon ron, di jud ta kaabot ang gingharian sa langit kay nganuman pirting layua. Sayon-sayonon rin sa mga magwali nga, sister, mudawat ka sa Ginoo, magpabautismo ka, magpasakop ka sa among reliyon, luwas na ka. Mukatawa ko ni ana. Kay kanang gasulti ni ana, wa po kaadtog langit. Mismo gani ko, di ko kasiguro sa akong gisulti, kay wa pa ko kaadtog langit, gawas nang, o nakaadto na ko, siguro na siya. Atong hinaynayon ni sulbad ni atong problema. Kinsa mang paundira sa reliyon nga nakaadtog langit. Kinsa mang magwaliha nga nakaadtog langit. Ang tanang magtutukod sa reliyon, pulos na nangamatay. Sa mandapitan ning matawhana sila karon. Ayaw ina nga naat sila sa langit ron. Mismo pagani akong papa nga namatay, ayaw ina tuwa sa langit, wala pa oy. Og tuwa man galing sa langit ang akong papa nga na unang namatay, di na mobalik ang Ginoo kay hukom sa mga buhig mga minatay. Di na siya mobalik kay nakaadto na maglangit. So ang importante niini atong paminawan ang iyang pagbalik. Gisaysay na sa atong gibasa karon, kumon ira pa niya ang pagsaysay dili ni sa idi nga kalendaryo. Mismo siya hiningon nga mismo ang anak sa tao wa masayod kung kanusa siya mubalik. Kinsay nasayod niini? Gawas laman sa iyang amahan. Asa dapit ang langit ng amahan niya diin mooy giadtuan ni Ginoong Kristo kay nganuman nabanhaw siya. Sa iyang pagkabanhaw higala igsuon ko tagaig dakong kahulugan tong iyang pagkabanhaw. Sa tanang nangamatay siya ray nabanhaw. Kanang mga founder sa reliyon wa man nabanhaw. Munya mo tuo pagyud mo ang reliyon pastilan. Dako na kayo mong halad, dako na kayo mong mga donasyon. Pero ayaw sabta nga sa kadako sa imong donasyon, kadako sa imong halad, makaabot na kag langit. Di yun na mao. Kung gusto ka nga makaabot kag langit, paminawa ang sulti ni Ginoong Kristo. Unsa may ang isulti? Ingon siya, ako maong dalan, kamatuoran o kinabuhi, walay makasulod sa langit ng trono, ngadto sa akong amahan, gawas pinaagi kanako. Nabay reliyon aning gisaysay ni Ginoong Kristo? Nabay doktrina aning gisaysay ni ining puntuha? Gawas pinaagi kanako. Unsa may kamatuoran nga pinaagi niya? Kadtong iyang kamatayon. Kadtong iyang kamatayon, dako tog kahulugan kay ngano, tungod ni atong dugo. Katong dugo ba? Nga naagi sa bangkaw sa iyang kilid ang maong dugo. Miagi ang dugo sa iyang kamot pinaagi sa lansang. Importante itong dugo. Katong dugo nga naagi sa lansang sa iyang kamot, mao tong dugo ang mumarka sa imong ngalan o sa akong ngalan yan ang basahon sa kinabuhi. O katong kilid nga dugo nga agi sa bangkaw, mao tong dugo ang muhugas sa atong pagkamakasasala. Kay di yun ta makaadtog gingharian sa langit uwa pa si Ginoong Kristo nagpakamatay. Sunod nga punto, nganong siguro yun ta makaadtog sa gingharian sa langit? Kay nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Pila ra sa kadlaw? 3 ra siya kaadlaw. Human sa 3 niya kaadlaw higda dito sa sementeryo. Nakabaton siya kinabuhi. Kinabuhi nga pagkabanhaw. O katong kinabuhi dili na tawo ang iyang pagkabanhaw. So sa ato pa, si Kristo dili na tawo. Sa nagministeryo pa siya, tao pa to siya. Sa naghimo siya mga milagro, tao pa to siya. Sa naghatag siya kinabuhi ni Lazaro, tao pa to siya. Apan sa pagkabanhaw na niya gikan sa mga patay,
Katong nakita ni Tomas, mao to ang lawas nga di na madunoton. Sama ni mo ron, og nako. Ug moalagad ka, ug mudawat ka ni Jesucristo, ayaw ng reliyon. Mayong kung ayaw ng reliyon, kay wa na'y labot sa kaluwasan. Kung mudawat ka ni Jesucristo, ingon nga personal o Ginoo o maluluwas sa imong kinabuhi, Dios nga kahibulungan, kanang giingon sa Isaias 9:6. Mo na'y ibutang sa imong nauna, kanang gisulti nga pagpalagna ni Isaias 9:6. Kinsa kining bataa nga matawo. Dios nga kahibulungan, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait, magtatambag. Mauni siya dawata. Ayaw tong doktrina, ayaw tong relihiyon, kay di yun nakaabot sa langit bisan pag-unsaon nilang hinambog. Kay mismo ang gasulti nini, wa pa kaadtong langit. Asa ta mo tuon ni kadtong hinadto naglangit. Kinsa may hinadto naglangit? Nga agi kamatayon. Si Ginoo Jesucristo ra. Nagpakita siya ni Tomas. Unsa may giingon ni Tomas? Mutuo ko nga nabanaw ang among matutudlo basta makahikap lang ko sa iyang kamot nga agi sa lansang. Mutuo ko nga ang akong magtutudlo nabanaw basta makahikap ko sa iyang kilid nga agi sa bangkaw. Unsa may gisulti sa Ginoo? Nagpakita si Ginoong Jesucristo ni Tomas. Katong lawasa, di na to lawas nga mamatay. Kundi lawas na to paingog langit. Moto'y ginganan lawas nga di na madunuton. Una nga, pastor, mga magwali, ayaw Diyos, iwali nga kalagray mo adtog langit, apil ng lawas, apil ng espiritu, apil ng kalag. Unsa may pag-ingon sa Ginoo? Tomas, hikap ako. Nganong mga mapahikap man si Ginoong Jesucristo? Kay naa siya lawas nga di na madunuton. Dili siya moingon nga hikapan ning akong samad Tomas sa akong kilid agi sa bangkaw. Dili siya moingon nga hikapa akong kamot nga agi sa lansang kung wa pa siya lawas. Sa paggikan ni Ginoong Jesucristo, nakita sa mga tinun-an nga mibayaw siya. Paingon sa langit ng trono. Unsa man tong lawasa? Lawas to nga di madunuton. Kay kining lawasa, ug mouni padtuon sa langit di yun ikaabot. Kanang ikaw na nalingog na ko ron, wa ko kay bulog pila ka kilo, di yun nakadtong langit. Pero sa diya nga mudawat ka ni Ginoong Jesucristo, ingon nga Ginoo, personal nimong maluwas, parion siya sa imong kinabuhi. Magpahugas ka sa iyang hamili nga dugo. Suluban ka sa lawas nga di na madunuton o kining lawasa dili ni bugat. Kay di man bugat, ingon ang Biblia, sa usa ka pamilok, kita mugikan. Hilabihang kagaan, usa lang ka pamilok. Abot na gingharian sa langit. Layo na siya, ha? Piting layo, pero usa ka pamilok, abot ka sa gingharian sa langit. Pag abot nimo dito, matubang mga sa langit ng husay. Pag abot sa langit ng husay, mayon si Ginoong Jesucristo, giun sa man kunin mo pag ila, sa dito pa ka sa kalibutan. Taura ko. Yun sa man kunin mo pagdawat, pagalagad tungod sa relihiyon. Hiningon ba ko o relihiyon? Sunda, anak pa ka makaangkog gingharian sa langit. Unsa may akong gisulti? Kung ikaw sultian nining panahon sa adlaw sa hukom, mingon ang Ginoo, unsa man lay akong gisulti nimo? Nga kanang gisulat ni Mateo nga ingon nga ako mao ang dalan kamatuoran kinabuhi. Wa ba day ka naminaw niini? Naminaw manuong ka sa wali nga kalibutan raman na. Tuyo anto hatod ng imong mga halad. Mukatawa ko niya na. Paminawa ang sulti ni Ginoong Jesucristo. Makadaot na nato mga higala igsuon ko. Kay pataka lang tagpaminaw. Wa ba tanan nalingog sa pulong sa Ginoo? Kung gusto nyo kag kamatuoran, basa ang Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Kanara, mura na akong ipasalig ninyo nga hilabihan kanindot ng maong libro sa basahon sa Biblia. Kay og mubasa yung kag lain pa, mablibog ka. Ay na lang pagpalibog-libog, kasayon na kaayo. Kinasayunan kaayo ng pag-adto sa gingharian sa langit. Layo ni siya, sayon kaayo, bisan tuog layo. Sa unsang pamagi, imo lang dawaton si Ginoong Jesucristo. Akseptahon lang nimo nga kitang tanan makasasala. Sa unsang klase sa atong sala, sa pulong makasala na ta. Sa una-una makasala na ta. Samot na sa buhat. Mo na nga kinahanglan kita magmata ta. Kung manalingog mo sa wali, ebanghelyo,
itutok ninyo ang iyong idulungog sa akong paghinabi karon kay kini wa ni magdalag relihiyon, wa ni magdalag doktrina, wa ni magdalag para pundok-pundok, kundi nagdalag kamatuoran kay diha sa kamatuoran magahatag og kagawasan. Sa atong ebanghelyo karon higala igsuon ko, si Kristo ang gasulti niini. Si Mateo ang gasulat sa Mateo 24:36. Ingon siya, bisan pa ang anghel, wa masayod kung kanus ang mubalik ang anak sa tawo. Bisan pa ang anak mismo, ang buti pa sabot na ni, bisan pa si Ginoong Hesukristo mismo. Siya ang kunani. Og ato yun ayuhon og hubad, og palitan og si Hesukristo ako ang musulti mo, bisan pa ako, wa ko masayod. Sa atong gibasa karon, bisan pa ang anak sa tawo, wa masayod. Kini nagapasabot nga din, ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo, hilabihan ka espesyal sa tanang espesyal. Karon, sa imong pagpatalingog, imo ning gigahi ang imong kasing-kasing. Di ka mo tuo lagi kay ngano, nahiluan na pag-ayo ang imong huna-huna, nahiluan na pag-ayo ang imong kasing-kasing sa relihiyon, di ka maminaw nako. Ini ka matay na to. Ini ka matay nimo. Mamatay ko, o ikaw ba, unsa? Siguro ka nga pagbalik ni Hesukristo, usa ka tagaan sa kinabuhing walay katapusan? Kinabuhi nga di na madunuton? Lawas nga di na madunuton? Usa ka makadawat ni ini? Dili kahatag si Ginoong Hesukristo sa lawas nga di na madunuton, katong lawas nga nadawat niya dito sa samtang siya sa minteryo kung sa lubnganan, di siya kahatag nimo o di ka mudawat niya. O gindawat kag reliyon, sorry, kanang lawas nga di na madunuton, di yun na imo maangkon. Kana sa labing tinuod. Apan kung imo dawaton si Ginoong Hesukristo, ayaw na tong inahan, ayaw na tong ama-ama, ayaw na tong mga apostoles, wato'y labot sa kaluwasan nimo. Ang labot sa kaluwasan, ang labot nato nga makaadto tag gingharian sa langit, kining ngalang Hesukristo. Diya kang Kristo lamang. Yan or kayo. Sabta rani akong ebanghelyo karon. Unsay pamaagi ni ini? Yano. Kasi yano sa ngatanan. Ang pamaagi, dawata si Ginoong Hesukristo, ingon nga siya mo'y dalan. Dawata si Ginoong Hesukristo, ingon nga siya mo'y kamutuuran. Og dawata si Ginoong Hesukristo, ingon nga siya mao ang kinabuhi. Kaya ingon si Ginoong Hesukristo, ang hindawat nako, bisan siya mamatay, mabuhi. Mauna na ang gingalag ikadnaw lawas nga di na madunuton. Nganong hinsulti man si Ginoong Hesukristo niini nga bisan siya mamatay, mabuhi. Kay ngano man, kay mismo siya gilubong sa minteryo, sa lubnganan, tulo ka adlaw, nabuhi siya. Mo ni nakaporsyento na to, nga kita mga lagad yun, darikta ngadto ni Ginoong Hesukristo, kay ngano man, diha din yung puntuha, bisan kag mamatay, makabaton o kinabuhi. Sa diha makabaton kag kinabuhi, natural mismo. Panahon inigtingog na sa trumpeta sa langit ng tawag, kita mugikan. Asa tapaingon? Sa gingharian sa langit. Pag-abot na to sa gingharian sa langit, naapay gingalan og marriage supper of the Lamb. Dili basta-basta sayon sayunon raman sa relihiyon ng pag-atug langit. Mukatawa ko niya na. Pag-abot sa gingharian sa langit, ug ang imong ngalan, wa na basa nasulat sa basahon sa kinabuhi, ungot ka. Asa ka itambog ngadto sa linaw kalayo. Magunsa man dito sa linaw kalayo. Ang Biblia nagingon, ug ang ilang mga ngipon magakagot tungod sa kasakit nga ilang naiguman hangtod sa kahangturan. Kay naamay ngipon na ilawas. Kadtong lawasa di na puto madunuton. Hangtod sa kanturan gud ang pagtiyabaw tungod sa kasakit niya ng dapita sa impyerno. Karon kay hindawat man kanay Ginoong Hesukristo. Karon kay hingsunod man ka ning atong pag-ebanghelyo karon, gisulat ay imong ngalan. Pagsulat sa imong ngalan sa basahon sa kinabuhi, unsa mang tintaa ang hingmarka niadtong basahon sa kinabuhi. Dili tinta sa kalibutan, kun dili kadtong tinta nga hingaga sa iyang kamot
nga agi sa lansang mautong dugo ang mumarka sa imong ngalan niadtong basahon sa kinabuhi. Dili tong dugo sa iyang kilid, katong tugo sa iyang kilid nga hingagas mao kato ang atong pagkamakasasala. Pero katong dugo nga miagas sa iyang kamot agi sa lansang mao katong dugo ang mumarka sa imong ngalan niya ng basahon sa kinabuhi. Di ba nindot ng Ebanghelyo Karon kay naa naman ang imong ngalan dito. Naman tay ginganlan og marriage supper of Lamb. Di yun ta pasudlon sa gingarian sa langit og di ta himuong kaslunon sa kordero sa Dios. Kay siya man atong pamanhonon, andam ta sa kasal sa kordero. Kay kasal man, putli ta niya ng higayon. Ngano na putli man ka, tungod sa hamili nga dugo ni Jesucristo. Dili siya magpakasal o di ka mahugasan sa iyang hamili nga dugo. Ngano na putli man ka, tungod sa iyang hamili nga dugo. Ayaw ina nga naputli ka tungod sa kasuguan. Ayaw ina nga naputli ka tungod sa relihiyon, kung dili naputli ka, nahimo kang hamili tungod sa hamili nga dugo nga nauna dito sa krus sa Kalbaryo. Yano kayo ang pagsabot higala igsoon ko. Dawata si Ginoong Jesucristo samtang imo pang madungog kining Ebanghelyo dinhi sa YouTube. Niadtong mudawat ni Ginoong Jesucristo na ako'y panahon sa pagampo alang nimo. Bisan tuod wa ko kakita nimo karon, apan nakita ka sa langit mong trono. Kung gusto yung ka nga manugyan sa imong kagalingon, pwede ka mo apil ning klasiya sa pagampo. Hindi ko palihog ang imong ulo, piyo nga ang imong mga mata, magampo ko alang nimo. Langit nun ang mga amahan Diyos nga balaan, amahan na mo nga langit nun. Nagaduol ako sa imong sagradong trono, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Among nasabtan ang mga balanong pulong karon, o kinahanglan kami karon dili magduwa-duwa sa pag-alagad nga diha kanimo Ginoong Jesucristo. Kay among nasabtan na dili kami makaabot yan ang gingarian sa langit kung dili kami mudawat kanimo. Ingon nga Ginoo, manluluwa sa among kinabuhi. Busa nining adlaw, nining taknaa, abilto among kasing-kasing karon, o giimbitar ka namo nga mosulod ka sa sulod sa among kinabuhi karon. Ug harii kami Ginoong Jesucristo. Dawata ang among kaugalingon ingon nga buhi ngalan. O isulat ang among ngalan sa basahon sa kinabuhi kadtong dugo nga naula nimo dito sa krus sa Kalbaryo. Ug salamat nga diin imong gipatalinghogan ang among mga pagampo karon. Ug andam ikaw nga midawat kanamo tungod kay amo kining gituhuan nga ikaw nagahulat pa sa among pag-alagad nining among panahon karon. Magasaad kami gikan nining adlaw nga moalagad kami nga na diya kanimo hangtod sa katapusan nga ginihawa sa among kinabuhi. Ug hantod usab sa adlaw sa imong paghukom kami kanunay magapangandam nini. Ug paagi sa among pagpangandam mao ang makanunayon nga pag-alagad ug pag-ampo ug pagpangaliya diha sa imong sagradong trono. Salamat kayo Ginoo nga among nasabtan bagayo ang mga balanong pulong. Ug itugot na nining amo karon nga pagdawat diha kanimo. Nangayo kami og kapasayloan sa among tanang kalapasan sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Ug mahugasan kining among mga kapakyasan o kasalaanan. Pinaagi sa imong hambili nga dugo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Kay kung wala pa ang imong kamatayon, walay kapasayloan namo karon. Tungod niini among nasabtan nga ang kaluwasan amo pang maabtan sa diha nga kami modesisyon sa pag-alagad diha kanimo. Salamat nga amo karon maangkon ang imong kaluwasan, ang among kasiguruan nga mag-anak kami anang dapit nga maong gingharian tungod kay ikaw mauman ang among dalan, ikaw man mao ang among kamatuoran ug ikaw man ang among kinabuhi. Dawata kami Ginoo ingon nga nangalagad kanimo. Himua kami imong anak. Og sa umaabot unya sa kasal sa kordero, sa umaabot nga kasal alang kanimo Ginoo, dawata usab kami ingon nga imong pangasaw-onon. Salamat sa mga balaanong pulong nga among nasabtan karon, among ginatuhuan nga ang kaluwasan among maangkon tungod kay kami midawat ug moalagad diha kanimo. Kining tanan among ginalauman nga among maangkon ang kaluwasan pinaagi sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. I-relax ang imong kaugalingon higala igsuon ko. Dili na basta-basta si kinsa ka karon. Kay nganuman
tinuod na kang anak. Og tinuod na po kang makaadto sa gingarian sa langit, kay nganuman ang imong gidawat mao man ang dalan, kamaturan ug kinabuhi. Pero sa imong pagdawat moatras ka, pasagdahan ta. Dili siya mamugos. Ang kuyaw ni ini higala igsuon ko, kung sa imong pag-atras namatay na hinuong ka. Bisan pag unsa og ampo nako para nimo di yu ka kaangkon og kalawasan. Ang buti pasabot nini akong hinabi karon, magapadayon ta sa pagpangalagad hangtod sa katapusang pitik sa atong kasing-kasing o katapusang gininhawa samtang naapatay panahon sa pagpangaliya ngadto sa langit ng trono. Padayon sa pagpangalagad higala, kay ang mupadayon sa pagpangalagad, ang mulahutay niini makabaton og kaluwasan. Nalipay kog dako nga ikaw miapil sa pagdawat, sa pag-apil sa pag-ampo, ingon nga imong gi-imbitar si Ginoong Jesucristo. Hiningon si Ginoong Jesucristo sa mga balanong pulong, nagaingon siya, tanawa ako nagatindog sa inyong pultahan og nagatuktok. Kung adunay mo abli niini, musulod ako kanila ug makigsalo uban kanila. Makigsalo siya sa imong problema. Makigsalo siya sa imong mga unsabay nakababag sa imong kinabuhi. Kinsa ang musalo nimo sa pagsulbad niini? Mao ang presensya ni Ginoong Hesukristo. Nakaron mga kaigsunan, mo na usab kini ang atong pag-ampo, mangayo ta og panalangin. Dili yun sayop ning atong gihimo karon mangayo tag panalangin sama ning $1 million nganuman. Saad ni. Kanus ani gisaad? Sa malakyas ni siya. Siya ang kalendaryo BCE, before Common Era. Ang Malakyas 3:10 nagaingon, dad-an ninyo ang halad ikapulo sa balay akong tipiganan, aron adunay makaon, nakadala ng kana-ana, nahumanan mo hatod ang imong halad. Aron adunay makaon sa iyang balay. So sa ato pa, ang balay sa Dios ikaw man. So ikaw ang hatagan niya ng maong halara. Nahumana, ipalayon og basa. Sulay ako ninyo karon. Malakyas 3:10. Sulay ako ninyo karon. Di ba ablihan ko ang tambuanan sa kalangitan o igabu-bu ko ang mga panalangin nga wala na dapit kabutangan. Mao ni ang atong apilan og ampo karon ining atong House Church Ministries from America. Alang natong moapil sa pag-ampo sa $1 million palihog man luhod ng tanan. Iduko ang atong ulo, palihog ibayaw ang inyong kamot, mga himo ako og mga pag-ampo. Labing balaan Dios nga amahan, langit no namong amahan, niya kami karon nagasampit nga na diya kanimo. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Among nasabtan ang imong mga saad sumala sa gisulat ni Malakyas 3:10. Imong saad nga wa pa ni madawat sa imong katawan, busa amo kining pangayoon karon. Da sa imong sagradong trono pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga ang $1 million nga imong ihatag sa imong alagad nga naa diri sa Amerika. Aron nga kining miapil og ampo karon, makadawat usab kini sila panalangin nga sa imong gisaad nga nagaingon wa nay dapit kabutangan. Muni among gipangandoy karon Ginoo. Dili kami muundang nini pagampo niining klasiya nga pagampo tungod kay imo paning sa masaad. Hangtod mo balik ikaw amo ning barugan nga maangkon gyuning panalangina kay di kami mangayo nining klasiya sa pagpangayo sa panalangin kung wa pa ka misaad nini. Langit ng amahan, nasayod ako nga ikaw na nandong ug nanalinghog sa pagampo sa imong katawhan karon. Itugot nga diin maabli ang ganghaan sa kalangitan ug mabuhos ang mga panalangin nga dinasok tinantan ug magawas sa sulod sa among kinabuhi. Amo kining barugan karon. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Hala mga igsuon ko, salamat kayo. Balik sa ta paglingkod kay nahuman naman natong pagampo alang sa dako nga panalangin nga gipangandoy nato. Pabot-pabot sa ayaw pag dali-dali kay di ta ang Ginoo ang magbuot. Ingon uban nga dugaya po kayo na ayaw pang inana. Kita kay nangayo ta magahulat di ta magbuot kay siya ang tagiya. Kay siya man ang tagiya, narana niya og i-release magdili, depende kay nasayod ang langit ng trono sa imong kasing-kasing bisan pag di pa na niya na i-release.
Mo bitaw nga sa di pa na niya i-release nahibalo na ang langit ng trono og asa nimo ipahimutang kay ang kuyaw kayo og releasean ka sa ginganlan og wala na dapit kabutangan unya mawala na noon ka sa programa sa pagpangalagad. May pay dili ni ibubo sa langit ng trono. May pay naargya punta aning klasya sa panginabuhi nga dot-dot ta sa pagpangalagad pero nakita sa langit ng trono nga naadyo kay langit nun nga pagsalig o pagpanugyan, i-release na niya. Dili na ingon o di na i-release kay saad na niya. So karon mga kaigsunan ko kay nasabtan naman nimo ang atong klase sa pag-ampo karon nga gihimo diri sa Amerika. Sa di pa ta mo biya tuod, sa di pa ko kalimot, maghimo tag pag-ampo alang sa tubig. Nga naman mo'y tubig yang giandam. Kining tubig ako sa mo explainan pagayo. Parang makasabot mo, nganong ampuan pa man yung tubig. Ngani among ako mo sayran, bisang gani ka na mukaon ka, ang kinahanglan imo yun ang ampuan, pasalamatan nimo kay ngano daghang kaayong namatay, bisang gani ka kaon. Daghang kaayong durong makaon og mga maayo pero masakiton. Di ba? Tingala ka. Dato man ta ka. Hayahay man ta ka. Wa ya mo'y mga silbing kagaw ang imo gikaon og sudan pertindaghan na kaayo pero nga namang daot man yu ka kaysa pobre in taon kamuti ra kanang singala vegetable ra mga utanon ra pero lig-on man pobre ka unya nagpasalamat sa Ginoo ipanalangin ka unsao man tong dato ka unya wa ka nagpasalamat sa Ginoo. Kay kasagaran sa mga dato din naman kayong pasalamat sa Ginoo kay dato na ko siya. Kung sa pamayahon anyuon sa langit ng trono. Ang ato mga igsoon, maghimot ta og pagpasalamat bisan pagani sa pagkaon ug sa tubig. Wa ba mo kay balo mismo ang Ginoo nagpanalangin og tubig sa unang panahon? Sa didto ang Ginoo sa usa ka dapit nga atabay. Hingadto siya niadtong mga babae nagkalo sa atabay. Unsa may iyang giingon? Tagay kog tubig. Kay giuhaw ko. Unsa may tubag sa mga babae nga nagkalos dito. Ingon siya nga, di ko kahatag og tubig tungod kay lahi kag tribo. Samaritanhon me kamo ikaw Hudiyo, lisod kayo paghatag. Wa na mo gusang Ginoo. Ikaduha hiningon po yang babae nga ug muhatag ko sa akong kinalos nga tubig, kulang rani sa among pamilya, kulang rin sa among balay. Nagkalos ko aning gidak-uno na sa maong galon tungod kay masibo rin sa tanan nagpuyo sa among balay. Unsa may tubag sa Ginoo? Kung makasulay ka sa tubig nga akong ihatag nimo, dili na ka pag-aawawon. Mauto ang panalangin sa pagpanalangin sa Ginoo sa tubig. Ug karon ato ning gihimo ang pag-ampo sa imong tubig nga panalanginan ka. Sa pag-inom nimo sa tubig, nagdala nag mga milagro. Nagdala nagkaayuhan sa imong kalawasan. Tingali ikaw masakiton na nalinghog dako karon. Daghan na kaayong mga medisina ang imong giinom. Daghan na kaayong giadtuan nimong mga unsa bang klasiya sa mananambal wa gyapon kamaayo. Tungod kay ngano wa nimo sampita ang tag-iya sa mga milagro. Aron mo ka makabaton og hinay-hinay nga milagro kayuhan sa imong panglawas. Magpa-blessing kag tubig, magpaampo ka sa imong tubig. Kung naamoy tubig nga inandam karon mas maayo ablihi sa ang inyong gitaklob sa tubig kay maghimutag mga pag-ampo, mangluhod tag balik. Ilihans ang imong kamot sa tubig kay mag-ampo ta. Andam ka na ba? Mag-ampo ta. Labing balaan Dios makagahom langit no namong amahan. Ani ana usab ang imong katawhan nagaluhod karon. Uban sa pag-ampo alang sa tubig nga amo karong gi tugyan diha sa imong sagradong trono. Panalangin ni kining tubig nga ilang giandam karon. Samtang sila magainom nini sa tibok semana, ang imong mga milagruhanong buhat magaabot ngadto sa ilang kinabuhi ug sa tibok nilang panimalay. Sa tanan nga moabot sa among kinabuhi kami kanunay nagaampo nga ikaw gayud ang Dios ang mga panalangin niini. O pinagi nining tubig karon nga giampuan sa imong alagad uban sa katawhan nga nagaluhod. Ang imong milagruhanong buhat, ang imong mga panalangin, ilabi na ang pag-iway sa mga kadautan ug mga panulay.
muhari nining tubig nga among giampuan karon nga mahimo kining dakong katabang sa among kalawasan. Samtang magainom ang katawhan niini, uban sa mga medikrohanong buhat nimo ang moabot sa among kalawasan. Panalangini kini, kining mong tubig nga among giampuan karon pinaagi sa ngalan ni Kristo among ginatuan, nga ang mga milagro o mga kayuhan mo agaabot sa among kalawasan karon pinaagi sa ngalan ni Kristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon kay nahuman na mag-ampo ang tubig pag-inom og gamay. Salamat kayo nga nakainom na mo sa tubig nga inampuan. Ug akong ipabalo kung ang imong tubig magkagamay na bitaw, timbuli sa di pa moabot ang Domingo. Para nga pagka-Domingo sama karon, Hunyo 23 mataron, mag-andam po kag tubig nga puno nimo kay atong ampuan matag Domingo. So salamat kaayo sa nag-apil sa panagsimba karon. Ug akong gipahibalo tuod niadtong naanay mga kanang ginganlan nato og blessed gown. Mas maayo nga kung nalit ka sa pagpaampo sa imong pag-apil og simba karon, wa ka ambot pa sa ba, wa ka record sa sunod Domingo pabuta na kay ngano sunod na usab nga semana mubuhos ko og tulo ka pamilya tagtungag bakid mimisumay. Kinsa ang makadawat na ini? Kadto lang hingapil og simba. Kadto lang nakaangkon sa atong gingalag blessed gown. Tingali mo yung nga, adik ko mo angkon anak. Nya sir, wa po kuya mo, di po ko angkon anak kay wa ko'y kwarta. Maayo nang imo huna-huna. Pero ako kang sultian. Bisag piso di ka kagasto. Ang imo lang mo mensahe lang ka sa atong gi-assign diya sa Pilipinas. Kang Pastora Julia Maglinte nga ang iyang profile name sa iyang Facebook, Jules Mags. Ino ni mo Pastora, muangkon ko anang blessed gown nga giingon ni Sir Edward. Sa diyang naanakan ini, pitindaghan ang panalangin maangkon nimo. Pormero sa diyang makaapil ka sa panagsimba nga mag-video ka, imong isend na sa akong messenger dito sa Facebook. Akong i-post din sa YouTube ang imong pag-apil o pagsimba. O mayon po ka nga, sir, ay lang mauwaw man ko. O ikaulaw ni mo ang Ginoo. Adi lang po ka na ko pugson nga akong ipos. Ang ako nga naamoy pagtugot nga akong ipos. Pero kung sa may rason nga nung maulaw man ka sa Ginoo, ingon na bang Ginoo, kung mo kung ikaulaw usab ka na ko sa akong amahan. So why rason nga maulaw ta niini nga mahibawaan sa tibok kalibutan nga hingapil kag panagsimba nga nagasukad sa Amerika. Kay kining pagsimba nga nagasukad sa Amerika naa sa Biblia. Maura ning klasiya sa pagsimba nga naa sa Biblia. Asa ang akong ipamatuod nimo? Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Naa sa Biblia. Kana day Mateo Biblia man na sa unang basahon sa Bagong Tugon. Karon sa diya nga mo kaapil ka niini nya na kay video, ilista ka nako. Karon na pong mga sulod simana, mga duha na kasimana gikan karon, magsugod na po kog release og tagtungag bakid mimisu humay. Tulo ka pamilya. Kinsa ang makadawat niini? Kadtong nakahatag na kog video. Kung daghan ang nakahatag og video ato ning hulbot-hulboton. O kinsa ang mahulbutan nako karong umaabot po merong simana sa sunod bulan, makadawat og tungag bakid mimisumay. Sunod pa gyud. Pagkahuman og hatag nato, ug wa na gali mangayo og atong blessed gown kay kamura ang nasilbing nakasabot niini. Ibalik nato nis nadtong wala kadtong nakadawat na sa una. Kadto ra pong hingapil kanon nagsimba. Hingdawat na ka sa una unya wa kang apil, di ka nako kwintahon. Alang-alang maghatag lang kusigin nimo unya wa kang apil og pagpanugyan. Unsa ang pagdawat nato sa panalangin ug di ka mo apil og simba? Ayaw lang ina nga magsalig lang ka sa panalangin na itong ubang mga apil og simba, unya ikaw wa kay apil, mudawat da ika, nga wa mo kay labot sa pangdawat sa panalangin. Aron ka makadawat, apil ka sa panagsimba, total di man ni reliyon. Di man ni doktrina, di po na ingon og grupo-grupo. Ang ato nga din, kanang gituman na nato ang Mateo kapitulo 6, bersikulo 6. Dayon, sa atong first anniversary, unang Domingo sa Enero, kaya ato man isugdag Enero god, first anniversary sa House Church Ministry from America. Ang akong
bonus madawat ug akong pormerong tsike anang tuiga akong ihatag sa tanang hiapil ug panagsimba. Kadtong mangayon ako karong umabot Pasko, di ko mohatag sa kanang nga, Sir, Pasko ron, kanta-kantahan ko ninyo may Pasko, di siya kumuhatag ana. Ang ako kadto lang hiapil ug panagsimba. Nganong ako man yung gitagaan ni ug dakong kanabang itutok mo yun ako pag ayaw ni ini. Kay ngano, pagsimba ni siya. Dili ni basta-basta. Ngano mayo mo kung dili ni basta-basta kay usaka ug ako nga mituman sa giingon sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Ikaduha, ilabihan kada kong panalangin ug moabot na unya ning atong gipangandoy. So niadtong wala pa unya gusto jud ka mag kuan kay daghang man kaayo karon nga nakasabot na. Ngani daghang kaayo nangayo na nato og blessed gown, nagpadala nako na pod og palit na pod og lain na pong usa ka rolyo para nga gamo na pod og blessed gown niadtong nga ulahi. Kay gusto ko nga sa di pa moabot ning panalangin nga atong kanon nagiampo matag Domingo, daghan ang makadawat unya sa panalangin. Na mga kaigsunan ko niadtong wa pa nakasubscribe nako dinhi sa Facebook, alang niadtong gusto makadumdum sa atong profile name sa atong Facebook. Ang akong ngalan sa akong profile name sa akong, di kay Facebook, di ay sayop ko. Ang akong profile name sa akong YouTube mao ni siya, U.S. Edward Bation from America. Na may litra diya nga subscribe, tuslo ka na, kay uga pula pa na, wa pa ka nakasubscribe nako. Itong na gani ng litra nga subscribe, so sa ato pa, subscriber na ka. Ayaw kalimot nga matuslok po nimo tong murag lingganay. Kung naamoy Facebook, i-search po ninyo ang akong Facebook, U.S. Edward Bation. Tuslo ka tong follow. Kaya ngano, madungog ko ninyo, di lang din sa YouTube, kundi hasta usab sa Facebook. Nagmapasalamaton ko sa tagiya sa YouTube nga gitagaan ko higayon nga makahinabi ko ninyo, pinaagis pagdala sa pulong sa Ginoo. Sa tanang mga tarbante sa YouTube, nagpasalamat ko ninyong tanan. Nga, bisan tuod, di ko masabtan ninyo, pero na may interpretation guning kanang internet god, kanang website kining gingalag YouTube, ma-interpret naman siya in English. Ang importante ni ini, nga dili kayo putol-putol ni akong pagsulti ni ini. Anara ko mo in English ug milyonaryo na ko, pero di pa kayo. Di isa ko na. Ang ako yung Tagalog, dakong katungod pa nini kaning mga Bisaya ang makasabot sa akong Binisaya. Okay? So salamat kayo sa mga nag-apil sa atong panagsimba karon. Usbon ko kung mo-apil mo nining atong panagsimba. Ang atong panagsimba, gitaytulan kini og House Church Ministries from America. Kung mo-apil mo ug moangkon mo sa atong kanagingan lag blessed gown, wa ni bayad bisag piso. Pagatod sa maong package paingon sa inyong balay, ako'y mugasto. Pagpalit sa mga panapton, ako'y mugasto. Paggasto sa pagtahi, ako ang mugasto. So sa ato pa, pagtuora ang imong puhunan nini, daghan ang panalangin ang imong maangkon. Importante sa daan nimo. Imong pati talinghugan tong akong mensahe sa makaganina. Alagara sa Ginoong Kristo. Dili ko gusto nga moangkon ka sa blessed gown kundi nimo dawaton si Ginoong Kristo nga imong Ginoo, Dios makagagahom, prinsipe sa pakigdait, amahan nga walay katapusan, magtatambag kanang giingon sa Isaias 9:6, mauna si Kristo nga atong gialagad karon. Nang hinaot ko nga nakasabot mong tanan, alang niadtong mubaton og pagtuo sama sa akong pagtuo nga atong gisandig si kinsa si Kristo sa atong pagpangalagad karon, ang Isaias 9:6. Og tungod kay murag naap sa nata sa atong oras, muna sa ko nga kaninyo. Hangtod sa sunod nga Domingo, magaingon ako sa matag usa. Welcome kamo sa pag-apil sa atong panagsimba nga nagasukad sa Amerika dinhi sa YouTube. Og ayaw kalimot tuod i-share kining atong panagsimba karon, ipanabi ni sa imong silingan, ilabi na ni atong naay mga cellphone. Kung moapil sila nining atong kausa sa pagpangalagad ngadto sa labaw makagagahom direkta ngadto sa langitong trono, dili inaagi ipaagi relihiyon, kun dili binaagi ni Kristo,
duyog kamo ning klase nato nga pagampo nga gisulti ni Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Daghang salamat ug ako magaingon ang kalinaw, ang panalangin ug ang langit ng grasya mag-abot sa atong kinabuhi ug sa ato usab nga panimalay. Ako magaingon, hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang pangalan ni Ginoong Kristo. Amen ug amen.